Okay, mayang mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayang mudto Philippines, mayang mudto world, mayang mudto universe. Ano na punta mga higala, dinay atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Academy. Adlaw karon nga Huwebes, pizza 4 na kini manghigala sa bulan sa Honyo. June na gyud mahigala, no? Bueno, ato di ay nga timbayaon og may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, ug ang tanan gyud natong mga kaigsuonan nga mga kaparian. Of course, akong mga classmate, si Father Ubing Masyon, si Father Dami Hiramis, din sa San Juan, si Father Tonton Arnaiz, no? Dinhi sa kining gitawag na to og Batinggil. Ayan, no? Abino arita mahigala sa atuang CBCP News, balitang simbahan ni ining kabudtuhon, June 4, Thursday. CBCP launches Women's Ministry Network across diocese. Buti pa aron maatiman gyud ang kaayuhan sa mga kababayenan. Mao kini ang pamahayag usab ni Bishop Isabelo Boy Abarquez, no? Nga aduna nagyoy Women's Ministry Network nga mao gyud moatiman ug mapadalipdan gyud ang katungod sa mga kababayenan. Okay? Balita mahigalay kan sa Vatican, Pope Leo ug ang Prime Minister sa Canada nagka-istorya gyud pinaagi sa kining cellphone, no? Usa gyud sa ilahang mga nahisgutan mao gyud kining mga lakang nahimuon aron magmahimong malinawon ang mga lugar nga diin nagkagubot karon, partikularmente na ang tunga-tungang sidlakan o Middle East ug ang gupat sa Russia ug sa Ukraine. Topics of common interest and other topics of common interest, no? So karong adlaw may gala atong gihinumduman ang mga balita, no, gikan sa CBCP. Abay na padayon ta manghigala, ari kita sa ato ang Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karon, bisag wine ng utana. June 4, walay lain kung dili si June 4. Yala, si Saint Francis Caracciolo. Ayan, no? Ang atong santo karon maun si Saint Francis Caracciolo. Caracciolo, no? Francis Caracciolo, Caracciolo. Natawo siya ni adtong 1563. Siya mao ang founder sa kanawitang Clerics Minor of Saint John Agustino ad Diorno. Ayan, no? So karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Francis Caracciolo. Hala, no? Padayon ta mahigala sa ato ang mga buhatono ni ining kabudtuhon. Nabino, ari na ta sa ato ang topic ang sugdan kagahapon, no? Kining origin of papacies, of Catholic papacy. Okay, no? Abino, sa kunang ginaingon kagahapon mahigala aduna gyud biblical and apostolic roots. Sa pasabot nga atong gini siyang makita ang mga kalig-una niini diha mismo sa Biblia. Sa Mateo kapitulo 16, bersikulo 18 hangtod sa 19. Unya kabahin pod sa kanang gitawag natong sacred tradition, do na po'y kanang kanabitang kalig-una niini gikan sa kining gitawag natong ang mga apostolikanhon nga tradisyon, no? Kaya kung ganugod si San Pedro may higayon nga ni adto kini dito sa Roma, dito nagtukod og local community dito around 64 ang 67 AD. Kanya Bishop of Rome nahimo siya nga obispo sa Roma ug gani ang iyang mga sumusunod nahimo pod nga direct successor of Saint Peter. Ayan, no? Unya sa diha lagi nga ang Roma nahimo na nga Roman Empire, ang Bishop of Rome medyo ni dako pod ang iyaha nga
gitawag nato og jurisdiction kay ang Christianity man gyud mao'y gitawag sa in English og kanang gitawag nato og kana bang official religion of the empire, ang Katolikong simbahan. Mo na to nga pag-abot dito sa Roma, dito sa Grigo, naabot dito sa Greece, ang gitawag natong empire sa Roma, ang mga Grigo mao'y nag-formulate na ining pangalan nga Papa, meaning Father, Papas, no? So muna nga sa paglabay sa kapanahunan, gitawag na dayon kini og kanang Santo Papa. No? Pero sila naghimo ani ang mga tao no nahimo kining local tradition. Unya sa diha nga doon na problema ang Western Roman Empire nga medyo hapit na pod magunob ang Holy Roman Empire, no? Ang doon na vacuum kay Holy Roman Empire baya. No, unya nawala naman ang mga teritoryo sa imperyo sa Roma. Pero wala na gibulag na dayon ang simbahan. Nagdala na gyapon sa ngalan sa Roma, pero wala na i-appeal ang mga territorial jurisdiction. Simbahan na lang yun. No, muna nga ang kanang bisan tuod kung ang imperyo sa Roma nagunob na, pero ang simbahan nga gidumala sa Santo Papa padayon gihapon nga nagbarog. No, muna nga papal supremacy. No, unya nahitabo pod nga adunay mga pagkabulag sa kining Eastern Orthodox, no? Sa Eastern Orthodox, unya doon na po'y schism niya atong 1054, niya pong medieval, doon na po'y mga tunga-tunga sa panahon, doon na mo'y problema. So, ang nahitabo nga gilahi na gyud ang simbahan sa territorial jurisdiction sa Roma, o gani, bisan kung nabulag na, padayon gihapon ang gitawag og supremacy sa Santo Papa. Doon na higayon nga nibulag pod ang Eastern Orthodox, mga Grigo, no, mga Grigo. Gibulag na lang yun ang Grigo, pero ang supremacy sa Santo Papa padayon gihapon sa mga lugar nga wala madala sa kining gitawag natong pagtulunan sa Eastern Orthodox. Hangtod karon ang Europe padayon ra man gyud gihapon sila nga under sa Roman, so kaning gitawag natong papal supremacy, kaya wala man sila maapektuhi sa Great Schism sa Eastern Orthodox. Mao nga ang nahitabo padayon ang mga pagpangalagad ug ang nahitabo nga padayon hangtod karon ang Santo Papa. Okay? So dinala sa takita kutob ha, ako ra gihapon kini inyong ubos nga lagad pa kong schedule, no? 30 na, daghan pa kong schedule na pong iblusingan. So, daghang salamat o mayong mudto Pilipinas.
Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga igala ni atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechism on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acaba. Bino adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pizza 24 na kini maghigala sa bulan sa Pizza 24 bagon. Pizza 3 usab Pizza 24. Pizza 3 na kini maghigala sa bulan sa Hunyo. Atong balikon maghigala ha. Okay, mayang mudto na utab kanatong tanan mga higala adlaw karon nga Miyerkules, Pizza 3 na kini sa bulan sa Hunyo tuig 2026. Ayan oh. Padayon kita mga higala sa ato ang mga pagpangalagad. Bayno mga higala bag-o na po ning bulan mga higala sugod na punta mga kapistahan. Hinoon dili kayo daghang pista rong bulana. Ang pista karon kuan San Juan ug San Pedro San Pablo. Pizza 24 ug Pizza 29. So dili kay daghan, dili pareho sa Mayo mga higala nga perte yung daghana, no? San Isidro ug kana mga Birhen sa Fatima. Hala no. Padayon ta mga higala ari kita sa atuang CBCP News, balitang simbahano ni ining kamudtuhon. Cardinal Pablo Virgilio David hugtanong gisaway ang mga pamahayag ni Senate President Alan Peter Cayetano mahitungod sa drug war ni PRRD, no? Presidente Rodrigo Rua Duterte kabahin lagi ni ining drug war. Niingon manggod kini manghigala si Senate President Alan